Matahom nga kabantagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang Iglesia sa Dios sa yuta. Ug atong teksto makita sa una Pedro 2 bersikulo 5 nga nag-ingon: ug ang inyong kaugalingon usab ingon nga mga buhi nga bato pahimo inyong espirituhanon nga balay nga mahimong balaan nga pagkasaserdote. Alang sa paghalad og espirituhanon mga halad nga magapahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Ang iglesia sa yuta mao ang templo sa Dios ug kini maoy moangkon og Diosnong pag-ambit at tubangan sa kalibutan. Kini nga nitukod maoy kahayag sa kalibutan, kini gilangkuban sa buhi nga mga bato nga gitakdo, bato nga haom sa bato nga magahimo og lig-ong tinukod. Kini nga tanang bato dili managsama sa porma o sukod. Ang uban dagko ug ang uban gagmay apan ang matag usa adunay kaugalingong dapit nga pun-on. Sa tibuok tinukod walay bisan usa ka bato nga sayop ang pagkaporma, ang matag usa hingpit ug ang matag bato usa ka buhing bato ug usa ka bato nga naghatag og kahayag. Ang bilis sa mga bato ginaila pinaagi sa kahayag nga ilang gipasanag ngadto sa kalibutan. Karon mao na ang panahon nga ang mga bato kuhaon gikan sa kubkubanan sa kalibutan ug dal-on ngadto sa buhatan sa Dios. Nga pagaputlon, kwadradohon ug pagahapsayon aron sila magadanag. Kini mao ang plano sa Dios ug siya nagtinguha nga ang tanang nag-angkon nga nagtuo sa kamatuoran mopahimutang sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit diha sa dako ing grande nga buluhaton alang niini nga panahon. Ang manulunda nga arkitekto nagdala sa iyang bulawan nga igsusukod gikan sa langit aron ang matag bato masilsil ug maporma sa Diosnong sukod ug mapahapsay aron mosidlak ingon nga usa ka simbolo sa langit. Magadanag sa tanang direksyon nga kasilaw, tin-aw nga mga siga sa adlaw sa pagkamatarong. Dinhi sa kalibutan kita kinahanglan mopadan-ag og mga maayong buhat. Ang Ginoo nagkinahanglan sa iyang katawhan sa pagpakita sa kahayag sa kinaiya sa Dios. Sa gugma sa Dios sama sa pagpakita niya Kristo niini. Samtang kita motan-aw ngadto kang Hesus, ang tanan natong mga kinabuhi mosidlak ni ana ang katingalahang kahayag. Ang matagbahin kanato kinahanglang mamahimo nga kahayag. Unya bisan asa kita muliko ang kahayag mudan-ag gikan kanato ngadto sa uban. Si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Diha kaniya walay gayoy kangit-ngit busa kun kita anaa kang Kristo walay kangit-ngit dinhi kanato. Ang iglesia dinhi sa yuta mahimo nga korte sa balaang gugma. Ang Kristohanong panag-uban maoy usa nga pamaagi diin ang kinaiya maumol. Sa ingon ang pagkadalo mawagtang sa kinabuhi ug ang mga lalaki ug babayi mapaduol kang Kristo ang dako nga sentro. Sa ingon matubag ang iyang pag-ampo nga iyang mga sumusunod mahiusa ingon sa siya nahiusa sa amahan. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan, anaa ikaw sa katasan sa mga langit, ako dako ang pagpasalamat aning adlaw nga gihatag dinhi kanamo. Salamat kayo Lord sa blessing sa mga imong gihatag kanamo nga kalanon pinaagi sa mensahe nga among nabasa aning kabuntagon Lord. Hinaot Ginoo kini amo kini ma-apply ug kini mahimo nga sumbanan sa amo ang pag-alaga diha kanimo ug hinaot kaming tanan mo shine sa kalibutan ingon nga malig-ong bato ug mahimo kaming sumusunod diha kanimo, mahimo kaming panalangin ug inspiration sa uban. Pasayloa kami Ginoo sa makalapasan kining tanan akong ipasalamatan tug lamang sa bugtong mga luwas. Amen.